Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Munyika. Mayo kay nakahuna-una ka sa pagpauli. Please lang ha, di daw na ta mag-away ha. Kinang makatug ka diyot kay di ba mo report sa mama sa office karon. Magsulti man ka ta. Inigmata na nako. May mong magsulti ta. Huwag yun ka magkuna-una na ako. Ha? Huwag yun ka gidang pa sa lubong. Saan nag-plane me? Ug di ni pasakyan og durian o marang. Syaro. Bisag unsa na lang unta nga imong ipasalubong na ako. Ay, di na ta maglalis. Pagkatulgaw na ko. Sobra gid ang akong pagmahay, Anton. Ngano nakatunan ko gyud ang paghigugma nimo. Amy, kung wa pa ko magunang-una nimo, di taga ulion din eh. Nahiubos kaayo ko nimo. Wa gid ko nimo pahibaw. Unsa jud kang orasa mo uli. Wa kay concern ako. Pakatulgaw na ko. Nakadungog ka sa akong gisulti. Di pa ko makasabot unsay akong buhaton. Kay nagduka na kay ko. Nakasabot ka? Anton. Mula ka na lang ko balik. Mangita ko akong kapahuwayan. Sige. Pahuway na. Unsa may imong gusto? Masahian ti ka? Ayun na lang. Gusto na ko matug. Yay! Niya jud mama! Nalipay ka, Mateo. Lipay jud ko ma. Mingaw na ko nimo. Asta sa kuma mingaw ko nimo. Hala, kiss mama. Ano ko din taong nagkiskis ka? Kis kamo to na ko kis ko taon. Sa kopi ma'am. Dagway, gani mo. Nagakopi ma'am. Kopi. Aw, maayo. Kay bagyog ka unsay ako ang kuanda Da. kanang weakness da. weakness. Maayo kay may Buta offer ka, weakness. Bogart. Sige ka kutawi kong kape gina. Ikaw hindi ka ganahan pa ko to. Kape, oy, kape! Lagi. Nagunahon na sa ko nimo ma'am. May tungod kay I care for you. Unsa? Tinuod bitaw ma'am. Bukay lagi ko nimo aron di ka masakit ba? Unsa to? Unsa? Makuul ko ma'am. Makuul ko magunahon na kung masakit ka. Bugart. Or you're not feeling well. Ngano man? Bugart. Ngano? Kinsa ang daw yung sweldo na ko, be? Dool na gud, Bogart. Sige, clay na ko noon. Dool ba? Mura man kag nadahan noon. Ayaw, nadahan. Ayaw pa dahan. Ayaw, gitaon. Hoy. Oh, doon lang ko, ma'am. Isig pada. Malagi. Say padagod taon. Alay. Dool. Nene, nga naman, Dali, ma'am. dool. Nga naman. Dool pa, dool. Nga no lagi. Dool pa. Dali, dool pa. Nga naman, ma'am. Dool ka di ka abot akong kamot pagtamparos ni mo. Bangas ka! Magbutaw na ko Ha? kapi ay! Aw, lagi. Zara, tawag ka mama. Nga naman? Aron dungan mukaon. Naamang ka imong Brad Anton. Waoy. Nagkuyog man to sila, di ba? Atod raman good brad nako Anton mama. Sige na. Dungan na mukaon mama. Ako lay bantay mo ni ka. Sara, dali na sa ikos pamahaw. Kamunta si Mateo ang anghing magsaw, ma. Ay, human naman kuno siyag kaon. Ami dalig kaon ganiya si Dong Mateo, ma'am. I'm sorry. Aron kuno siya ay mubantay kuno sa inyong munyeka. Kaway angay ba yan? Kahilas ba yung paminaw ni Boy Bugart? Ang naman, ma'am. Aba ka diya, oy. Abi man good ni mo, Bugart. Abi man. Pinangga gyud kaayo ni Mateo ang iyang munyeka, no? Tinuod yun na, ma. Aso. Grabe ka pinangga yun. Oh, samot na kung makalakaw na ang bata. Magtabaw na gugugod si Dong Mateo sa bata. Uira kay ka, Bugart. Murago ako na anad, Bugart. Hoy, uira ka. Ha? Bugart! Ma'am, Ano bang nagtindog ka man lang diha? awam ko maglingkod.
Tindog na ko. Mao gani, mo gang ingon ko nganong nagtindog ka. Lingkod diha aron mudungan kag kaon namo. Mauwa ko mamay. Wow. Wow ka. Kabaga ni mugnaong mauwaw pa di ay ka. Ay, puso ko. Naunsa man? Naunsa ka? Gunitin yung doon akong puso. Ha? Saba ka diha Bogart. Wa, sorry. Ha? Mura lagi gikusi sa akong puso, mura gikusi. Ha? Puso basaging. Hilom na Bogart oy. Naong baya nimo. Way angay. Sige na lingkod na diha, dungan na mugkaon. Sige. Sabak mo na kung duha. Sige ma'am, lingkod ako. Lingkod ako ma'am. Kaning akong kamot lami a ilupad oy. Iyo. Ay kaluparon yung kaya akong kamot Bogart. Unsa man? Sagdi lang ma'am, ari lang ko. Mauwaw pag yun ka. Oo. Nauwa pa na. Wa, mamay. Ha? Isa may akong kawawan. Uwaw Kanya, na. be, nga di man ko kamudungan na mong kaon, Mao be. na. Sa Mao na. Nga di kamudungan na mong kaon. Ay, Oo na. naibawa man ko nga di ninyo mahurot ang sudan. Magpawahi lang kong kaon, ako'y mahurot ba? Di ba? Butang eh. Makalakot. Tungod sa assignment nga gitugyan ni Roger nako. Niya. Nagkat-on ko sa pagluto sa rice cooker. Pre. Kalagot pa yain eh. Nya, magluto pa jud kog itlog aron ipari sa giluto na kong kanon. Dili ni mahimo eh. Dili na ko makaantos. Magluto? Pre. Not my dream. Nga mamahimo kong kusinera. Dalion ko gurot ang ilang kwarta. Kumusta man inyong pag-ato sa Cagayan, ma? Magtukod na mi sa building. Mubalik dito si Anton aron pangunayan ang pagtukod sa building. Ato na sila mamuyo? Kinsang sila. Ang iyang ka-live-in good? Nakahukom si Anton nga magpalayo tungod nimo og sa bata Sara. Wala. Unsa man lang si Dumatiyo, ma'am? Baguan ko da. Murag wag yung kay angay diha Bogart. Ha? Naaday ka diha? Seryoso pa. Nya naminaw day ka na mo. Minaw, mamay. Wabi ako niyo papahawa. Bogart, mahimo ba? Biya ilang una mi si Mama P. Dili ra bagyo ka makahimos pagtago ini ka Mateo. Tingalig mag-wild niya to. Ma'am. Day sir, ay mo kabala ka. Ang ako madungog gikan ninyo, magpabili ra gyud sa akong puso. Si puso. Sa akong dunggan, day. Ha? Sa dunggan? Sa akong utok ba? Unya, imo ka ng barugan ang imo karong gisulti Bogart. Gabarog na bitaw ni Daan, ma'am. Natanawa. Bogart. Nagtindog na bitaw ko. Ako pang tindogan, ma'am. Ha? Ay magkabala ka, sir. Ha? Ako lang labanan si ma'am tungod kay I care. Unsa to? I care. Akong labanan si ma'am, sir, kay tingalig putbolon unya ko. Asa mo ko makakitag amo nga parehas ni Ma'am Prina. Lami pa, may pangbusil. Unsa to? Lami pa ba? Unsa? Lami man ba? Unsay lami? Sumpaye. Lami ka magmahal og mga katabang. Lagi. Magpinanggaon kay ka. Lagi. Oh, ya, ang sweldo naagi sa saktong date yun. Ya, di na kilala nga magparamdam og uminto. Kay kamao naman. Hapit na ra bang Pasko. Di ba, ma'am? May kagid kay kang mopalamig istorya Bogart, no? Tuo ka wa ko kasabot. Ma'am, tinunay na akong istorya, ma'am. Uy, sa mga pinangga ka na ako. Mo nga, kada gabi, naon di ka. Ha? Naon di ka pirmi nga. Nakakaon na ba ka? Ha? Nakatuog ba kag tarong because I care for you. Hilom na Bogart. Kirkir. Lagi. Wa ra ba ti ka matamparos iganiha tingaling madayon ni ron. Saman. Ayun, ma'am. Para ba kay angay... Huwag ka kay angay magmilalita kay mawain mo kagwapa, ha? Unsa?
Sa iba'y angay. Pangutan-ar ko na, Sara, di ba, Sar? Kung angayan ka buwang magminalita, Masa, Sar, angayan ba sa mga magminalita? Paghilom diya, oy, Bogart. May agin yun ba, may lampo. Sus, nahala. Ano ba na siya, nagkibot-kibot mo na yung bakba diya, Kamoy oy. sulti ako ito. Sige, diyan na mo eh. Mga maritis na ninyo. Bahala ko yan. Kami pa yung marites. Ay naman, hino. Pagkaamaw, gining Bogart. Makalingaw, bayasad ng tawhana. Maogyod, ma. Mangutan ako ni mo, ma. Mituo ka ba sa gisulti ni Anton? Mituo, Sara. Musugot na lagot siya nga magpirmahanay ni kontrata. Aro mutuo ko nga nausab na siya. Natungod sa iyang sa nimo, magpalayo siya ug buwagan niya katong ginganlan og Emmy. Dili lang yun siya mamukos. Aron ilhon sa iyang anak. Ako nang gipahimangnuan ni ana si Anton. Mahal kaayo ni Mateo ang bata. Busa, dili na siya mangandoy sa pag-angko ni ini. Wa siya musupak. Nakasabot na siya, Sara. Busa, ipasalig ko nimo nga dili ka nahilabtan ni Anton. Pero wa na magpasabot ha nga imo siyang hatagan sa maayo mong pagtagad. Ayaw lang yun pasakiti si Mateo. Oh, kung saan mo na yung oras, Sara eh? Hapit na mag alas 11. Ha? Uy, maligo na di ko. Dili rin mong report sa mama ron sa office da. Ako iyang gitugyanan sa pagpadagan ron sa office. Mauban ko. Usa? Gusto kong mutanaw nimo nga mulingkod sa office sa imong inahan. Di man kung kumulingkod sa office ni mama. Adto ra magyapon ko sa akong office. Pero kung doon na siya bisita, ako'y makigatubang. Gago gid ka. Oh, Amy? Ikaw gid untay angay nga moduma sa inyong negosyo. Kay tiguang na gud ang imong inahan. Pero ordinary employee ka lang gyapon. Gusto na! Maligo na ko. Sige. Ay nagluto na sad ko sa atong pamahaw. Nagluto ka? Yes. Nag-cut-on gyud ko sa pagluto sa rice cooker, no? Unya, sa may sudan? Egg. May noon. Oh, sige. Maligo na ako. Okay. Ready na ang breakfast. Breakfast pa ron. Hapit na mag alas 12. Basta na anay pagkaon. May noon. Okay, mga na ta. Ay, okay. Mao na imong plato, ha? O kinisad mo ay ako. Okay. May kay nakat-on ka naging pagluto. Oh. Unsa ni? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!